guys, maayong gabi no, magluto na po taro no. Atong lutoon karon is simple ra kay nga recipe. Ganahan tanan ng mga Bisaya ani, even sa mga taga Manila no. Sa mga Manila mas maganahan sila nito kasi healthy to. So magluto taron og utan Bisaya. Ni Tatay Upaw. Sayon ra kay ni guys, pero sa katong dili ka mao muluto og utan Bisaya no. Para ninyo. Sayon ra kay ni siya, lami, healthy, para sa mataas inyong immune system labi na karon nag-COVID guys. Kinahanglan gid kay ta ani utan Bisaya ni Tatay Upaw. So first, mao na atong ipang sagol. Kalbasa, gabi, onion, tomato, gamit po ko direk lemongrass, okra, siling espada kay ganahan makumughang guys. Syempre, kamunggay. Og kani siya, optional ra ni guys. Sangig o kaila mong sangig. O kung kaila mo ani sangig ni siya sa Bisaya, samo sa Cebu, lemon basil ni siya sa English. No? Unya guys, naibonus guys. Magpirito tag buwan para balance, healthy, high blood, bitaw joke ra. Mas lami ang utan Bisaya kung naatay buwan. Sige, siyempre asin o pepper. Itong pabukalan una ang kalbasa. Itong ibutang kalbasa. Isunod na to ang gabi guys. Ibutang ni nako og tubig ato sang kuhaon siya. Siyempre, butang na to ang atong pangpahumot which is ang lemongrass. Optional ra ni, pwede ra ni wa. Pero ako, nam ko'y tanom dre, so pwede ra na ko ulam. So, after ani, ato sa siyang pabukalon guys, mga 10 to 20 minutes until malata ang gabi o ang kaning kalbasa. Guys, ato din nalimtan ang onion no. Optional ra gihapon ni siya, pero mas ganahan kung na onion. Ato i-apil siya sa pabukal. Tara ay. So guys, tabunan sa nato ha. While nagtabon ko ani, ato ning lutoon ang atong buwad. Pirituhon ra ni nato guys. Ako ikaha diri no. Yun. Magpirito tag buwad. Sus. Kalami ani. So guys, init na atong kaha, ato nang i-add ang atong oil. Used oil lang ko gamit guys. At this point, ato siyang painito ng oil no. Initin natin ang oil para iluto sa ating buwad. Ano bang Tagalog ng buwad guys? Tagalog buwad ay? Tuyo. Shout out ni Ate Linlin. Thank you. Tuyo ang Tagalog sa buwad. So, sa katong wa kahibaw, natay learning start. So guys, init na itong mantika para magpirito na sa buwad. So first, atong ibutang ang buwad na to. Saway duha-duha. Tara ay. Hindi pitik, video he. Sa katong ipamingaw di og mga buwad no. Labi na sa atong mga viewers nga nasa gawas. Sus, lami jud kay ni. Pohon magmakauli mo diri sa ato sa Pilipinas. Labi na tong taga Cebu. Tirata ni guys, lami kaayo. Buwad, utan, sus. Kung naa pa ko'y mais diri guys no. Lami pa jud kay ning naa ko'y mais. Wa lang jud ko'y mais diri. So, ato lang ni siyang piritohon. Kaning buwad, bali-balihon na nato. So 1 minute each side kay naman ni siya, gibuwad naman ni. Buwan na taon na idugo. So guys, tanatong buwad. Loto na no. Balik na kayo. So, ito na siyang kuhaon sa mantika sa kaha. Ito yung balihin sa tanganan. Lami ni parisan o suka. Tanawan ninyo guys. Lami kayo na. Guys, nabukal na pag-ayan no. Mga 15 minutes na ni. Ikan sa pagkuhan, itong ablihan.
Wow, murag igo-igo na po ni iyahang kuan guys. Iyahang saan gabi. Kung i-check ang iyang gabi guys. Kung i-check og ang iyahang kuan kalbasa. So medyo guys, medyo kuan na siya. Homax na. Pwede na rin nato kuhaon ng tangad, no? Kaya basig makaon ni nato kapilang tangad. Nakuha na extract naman ni iyahang kuan. Iyahang flavor. Sana siyang i-remove. Check na ko ang gabi. O humok na po ang gabi guys. So this time ato nang i-add ang ato ang uban nga mga kuan sa ingredients. So ang kamatis i-add na nato. Dayon ang okra. I-add na po nato. Kamu guys, pwede ra mo kapili og sa inyong ganahan nga utan sa kani sila mo na akong ganahan nga utans. So hilig makughang ako siyang sagulan og sili nga espada, makahang man siya gamay pod. So i-add na pod nako dire ang basil. Pwede na to kumuton gamay para mo extract gid iyang flavor, no. So i-add nako kay ganahan pug baho ani guys. So kani mora na. Simple na kayo. Unya, dire pwede na ta mag-asin og pepper, no? Pwede na ta mag-add og asin og pepper. Gamay lang. Asin. Mga tunga lang sa kutsarita. Asin siguro. Dayon, as usual, ganahan tag pepper, no? Butangan ng daghang pepper. Kapasamot ni siya kalami. Aray, awan ninyo guys. So healthy kini atong menu karong gabi una, no. So ako sa tabunan og balik until maluto ang katong mga ipang-ada to nga mga utansa. Iawahi lang natong kamunggay guys, kaya dali ram ka na siya maluto, good. So guys, sa katong hilig di kape diya, no? Shout ata sa Camp Brew Coffee Hub. Sa nasila dire box nga kanang gipada dire, pero ako ning gipalit guys ha, kay ako hilig man jud og kape. Hilig og kape. So vlog niya po ko ng sound pag brewed o cafe, no? Sa kita dre na anad naman tag 3-in-1 o ganang steak. So mao ni siya yung box sa Camp Brewed. Shout out ni Cray, thank you sa pag-deliver dre sa Camp Brew nimo nga coffee grinder o coffee beans, so mao nilang box. So na siya sila thank you later. Thank you message. O na sila free sticker guys. So mo na akong gi-order, nablihan na nila ako guys. Actually kaya ako na nagisuwayan sila. Ako na try kang Arabica. Lami kay siya guys. So og ang caramel. Lami po niyang caramel, humot kaayo. Kaning robusta wa pa na ako na try. So nindot kay ilahang kuan guys, no? Packaging guys, no? So mao po niya akong coffee grinder nga gipalit guys. Awa. Sa hilig kape diha. Naana lang, no? Gawas diri ang ground niya. Nagamit na ni nako 2 times. Lami kayo ang caramel. So ako lang i-leave ang ilahang Facebook page sa description below, no. So katong sa mga hilig kape diha. Tara, barato ra sila guys actually. Affordable ra kay ilang mga coffee beans ha. Affordable ra kay ilang mga coffee bean. Nya daghan na kanay 100 gram ni. Tanawa lang ninyo guys sa ilang Facebook page. Na ako ibutang sa ubos ha. Tanawa ninyo. Shout out kay, thank you sa pag-deliver diri og sa iyang baby boy. So guys, ibukal na pagaya to ang atong utan sa. So this time after 5 to 6 minutes siguro, atong i-add ang kamunggay. Tara ay. Awan niyo guys. Lamig kaya na guys. So guys, ato nang i-add ang kamunggay diri nga gihagpatan na. So ato i-add.
So after pag-add sa atong kamunggay, mga 1 or 2 minutes, okay na ni atong utan sa. Tara. Tara guys ay. Walay subak kay no. Pwede mo add og subak diri like kanang pinirito nga bahaw nga isda. Chicharon na yo buing. Inday pitik. High blood man buta na chicharon nimo. So pwede ta ma-add ra. Ako wala lang ko ni add kay para mas healthy siya pag-aya bitaw. Oy, wala ko pinirito dre guys. Wa ko kapirito isda. So, wala ko nag-add og lamas kamo. Pwede mo kung na may mga leftover nga pinirito diha sa inyong ref. Pwede ninyo i-add dre sa atong utan Bisaya. Mas mulami siya guys kay ma-extract ang flavor sa pinirito sa iyang sabaw. Mas lami siya. Okay, para sa niyang utan para balance is tara buwad. Sige guys, tabunan sa ko. So guys, after 2 minutes no, nga paglunod na to sa atong kamunggay, dara atong utan Bisaya. Ready na ni siya guys. So, kay bawo na mo sa sunod ani, eating time na. Sa katong hilig og utan para ninyo. Sa katong gipangmingaw og utan sa labi na tong naa sa mga OFW na to nga naa sa laing lugar. Makamingaw jud ning utan no, labi nagnaay mais o buwad. So, eating time na ta guys. Tanawan ninyo ang atong eating time portion. Thank you for watching. Subscribe mo guys sa atong channel. Hapit na ta mo 2,000 gyud subscribers. Salamat niyo tanan. Naanatay 1,600 ka pin sa atong channel. Dagan kay salamat ninyo guys sa inyong pagsuporta. So guys, mga na ta ninyo no. Nadre akong utan. Tara ay. Utan guys. Syempre, ang buwad. Tara. So ato tilawan na tong utan guys no. Utan Bisaya. Guys ay unang hungit para din ninyo guys. So may hupon kay init kita nan. Paningot gani ko dire kay init kay dire. Sa Pilipinas kung minamahal very init. Amya. Buat guys oh. Tara guys, buwad mga unta. Lamig po kayo magkinamot dre guys no. Kinamot ako. Amya. Sabaw, higop sa sabaw. Sakto kayo timpla guys. Kalami ay. Oo. Sudah suka na suka dre. Tara guys. Ay. Ukra oh. Ukra guys. Medyo. Sige guys. Motiwas ako kaon diri no. Daghan kay salamat sa pagtanaw ninyo no. Please kung nagaganahan mo ani nga video, please like and share sa akong YouTube channel. Dakong tabang na sa atong channel nga gamay guys no. Daghang salamat sa pagtanaw. God bless. Bye.